Chakis manok ha, ari una to dire. Wala shout out niyo sa mga parente. Shout out ko na Real dia sa Liluan. Okay. Nagpapaki sa gravy no para sa manok na lami kayo. Kasi sikreto ng lami yung manok, boss. Marinate yun, no? Timplahan dyan. Huwag kung ay timpla, huwag ilami. O, kapit na muluto, lami kinong lumpia nila. Chakis lumpia. Pinakalami nga lumpia dito sa Dalagit. Pwede mo shout out. Okay, thank you. Thank you. Sa mga taga-Dalagit na mga suki. Salamat sa pagburot sa mong tinda. Sa Amaris, no? Amaris Go and Delights. So every Saturday and Sunday ra mo diri. Unsa mo oras sa mag-start diri, ma'am? 3:30 p.m. 3 p.m. Until Mahurot. ah, wow. Hurot na gani guys, oh. Paspasin ninyo ay hurot gini gyud. Ay, may maat ka na 2 hours. Oh, tanawa ko sugayo. Wow, kaninot ma'am, God bless ha, God bless. Basta negosyo, boss. Oh, tepila may manok nimo, boss. Only rice na Only rice, mura po di mang inasalo. For sure ang kuan na mo lami pa kay ni. Mura po di mang inasalo ka lami. So, usay ka ng tindahan mo, boss? 8 months. 8 months, ari ako na to diri no, sa may kuan. Oo. Lami kay manok diri oh. Murag kuan. Ato, pwede kamera na to, boss? Oo. Oh, manginasal kay quality ah, lami pa gito. Sa Dalagit no. Tanaw na to, madam. Oh, susilit na pa mga kaidol bay. Tapi lang to sa ni madam. 70 barato ra kayo sa siyudad, mahal na kayo. Ari uno ko diri sa Dalagit. Invite ta sila madam. Imong location sa ingan tawan. Ari mo diri ba sa Dalagit? Oh, asa dapita? Sa Seawall. Oh, sa Seawall Dalagit mga unta diri. Original flavor daw. Salt lang. Don't stand ba? Pwede pa hatag lang labong nagdiri sa ayan. Ayan bed. Ilapit spin. Okay lang. Salamat. Sorry. Kumusta yung negosyo, boss? Tempura. Oh, tempura dire arian Fishball. baseball tempura dire. Pila man mo tempura, boss? 2.20. Oh, tulo 20 barato ra kaya nata dire. Unsa mo oras sa magsugod dire, boss? Mga stress. Anto dalas. Gabi na mga 11 or Oh, sige, suruyo na to dire ha. Singa nimo, boss? 12. Talyo. Sir Talio, ariyo na to dire, Sir Talio. Luyo sa Truti. Okay, thank you, boss. Okay na ba? Please, 25. Kapila yung range sa inyong susubwa, madam? Sponsor, 99 nag-set. Set na siya. Pila ka puso? 4. Wala busog na kay Idol Bay. Yung pure utok na lang siya. Kung sa oras sa mabili din, ma'am? 11. 11 o'clock in the morning din until. Depende kung napay tao, 9, 10. So everyday mo dire. Okay, ariyo na sa 4 Tuslubwa. Madam, may hapon. Madam, thank you, madam. Thank you, sir. Mga ka-idol bay, mag-open sila no, from Monday to Sunday is 9 a.m. to 4 a.m. So ako lang super kay mga copywriters sa music din. Maayo po dito sila mga automotive. Para kong diri ka-idol bay.
Ay, Remain standing, groomsmen and bridesmaids. Runners and foreigners, please join the couple in front. Kids, sorry, parents, please assist your kids. Together, please join the couple in Thank you, salamat. Salamat. Lah, wala na mo nagka-pamphlet. Mabalik ko, taga diri mo ko kasaya mo. I-follow na ko Christos Bay. I-PM lang ko kaya para in case ba. Christos Bay. Pasensya na, mabalik ko diri. Ay! Did you enjoy your vacation here? Did you enjoy your vacation here in Philippines? Ah, you're living here. Ah, that's good. Did you like? Yep.
Chinese citizen here. Oh, you're a Filipino citizen, right? Yeah. Are you dual Yeah, citizenship? Still Dutch, but Oh, so you're married a Filipina lady? yeah. Yeah, that's good. Enjoy. Cheers. Thank you. Nice rice. Thank you so much. Thank you. Pila ni siya, day? 20 ang counter. Musta na siya? Limot na siya, limot. Convert. Sige. Tagay ko na ko sa. Okay ra negosyo ko sogra. Basta may pinaka-best seller niyo diya. Ate, Atanan gyud. Wow. So, gusto ko nga na ni Amaris. Sa sir kami na sa mong Sige, sa akong page, sa YouTube ko. Christos by wala ko sticker. Ako i-search kung makakuha pa kung share. mo sticker na sir. Wala ko nahutdan ko. Oo. Sir, tingin sir. Ako balik ko dyan. Pwede raw, ma'am? Sige, ma'am. Kita nga din, ma'am? Kay Ma'am Judith. Okay, shout out lang sa iyong pamilya. Nabawa si Ma'am Judith. Sige, okay ra, ma'am. Take your time. Okay, shout out? shout out sa kapatid. Okay.
Para dire sa Dalaguete Seawall. Thank you, Ma'am Julita. Enjoy. God bless. Boss, may hapon dia. Kumusta yung negosyo, boss? Tempura. Oh, tempura dire, arian Fishball. baseball tempura dire. Tagpila man mga tempura, boss? Tulo 20. Oh, tulo 20, barato ra kaya nata dire. Unsa mo oras sa magsugod dire, boss? Alas 3. Anto dalas. Gabiin na mga 11 or 12. Oh, sige, suroyo na to dire ha. Sige nga nimo, boss? Talyo. Ah, sa Talio, ariyo na to dire, sa Talio. Luyo sa Truti. Ah, okay, thank you, boss. Okay naman. Salamat po. Good day. May hapon. Parasam na, madam. Parang lami kayo na yung putos. Manay lami nga Paris sa manok. Sa kwan, sauce sa Oh, sa so fried sa manok. chicken. Di makumpleto basta white sauce. Oh, ano gina, naisili, nailimusin. Okay. Kumusta ang negosyo, madam? Okay ra. Ah, kana gyud, may kugi gyud basta magkugi makakwarta gyud guys. Oh, ano gyud kay sao naman lang dili ka kuan wa kay kaon. Okay, madam. Thank you, madam ha. Agi lang ko. Thank you. Madam, kumusta ang negosyo? Okay. Ayaw mo ha, Ping. Salamat po. Chakis manok, pinakalaming manok dire sa Dalaguete. Oh, Chakis. Walay discount sa mga kuan, dagang order. Oh, lami kayo po. Sunawon ko lang daan, no. Samo to sa lami. Oh, Chakis. Chakis manok. Yeah, ayo mo. Kamping mo, God bless. Dara pa naman makaupa sa Chakis. Smile, guys! Chakis manok ha. Ari una to dire. Wala shout out inyo sa mga parente. Shout out ko ni Real dia sa Liluan. Okay. Nagre-party sa gravy no, pare sa manok na lami kayo. Kasi sikreto ng lami yung manok, boss. Marinate yun, no? Timplahan yun. Kung ay timpla, wag ilami. Oh, hapit na muluto, lami kinong lumpia nila. Oh. Chakis lumpia. Pinakalami nga lumpia diri sa Dalaguete. Ariyo na to diri mga guys. So nga kaparentiya nung kikilaan, arita diri sa Dalaguete Chakis manok. Welcome to Chakis Sila, Brad. So sorry ta diri ha. Kasi nga mo pala sir? Ah, visit ni Magno. Shout out ko lang ni Mama Pila sa Kanduman. Oh, Kanduman, Mandawi. Sige, ariyo na to sila diri sa Chakis. Busy kay sila ni Juan Dreo. Gusto kong haling lami makayo. Wapa win mga tindira sa Chakis. Sige, aris ako ha. Ayaw mo, God bless. Big, aris ka, Big. Oh, sige, Big.
Boss, agi lang ko boss ha. Boss na negosyo boss. Oh, tepila may manok nimo boss. Only rice na Only rice, mura po di pang inasalo. Oo. For sure, ang kuha na mo, lami pa kayo ni. Mura po di pang inasalo ka lami. So, usay ka nga tindahan mo boss? Edmonds. Edmond, so, ari ako na to din no, sa may kuhan. Ito rin. Oo. Lami kay manok diri oh. Murag kuhan. Ato, pwede kamera na to boss? Oo. Oh, manginasal yung quality yung lami pa gito. Ikaw sila Edmond boss? Dili. Oo, diyo. So, invite ko sila. Tepila mo na boss. Only rice, 99. Only rice oh, 99. So, mabusog kita diri, only rice man. Madam, may hapon dia. May hapon po. Ayaw mo ha. Enjoy boss. Alis ako boss. Thank you kay boss ha. God bless. Boss, may hapon dia. Muksang mo ko boss ha. O, diri. Madam, okay, shout out madam. Edmond Restaurant. Sa Seawall, Ariana to diri. Sa Dibok Dalaguete no. Ikaw madam, okay shout out. Bana, mga anak. Asa madam? Na po, di mo daggan, kaya mo. Sige madam. Salamat madam ha. Bebesin niya, oh. Siya pa din ang mayor. Okay. Ayo. Sige madam, ha. Thank you. Madam, ha. Oh. God willing madam, thank you madam. Thank you boss. Mga ka-idol bay, mag-open sila no, from Monday to Sunday is 9 a.m. to 4 a.m. So ako lang super kay mga copyright sa music din. Maayo po dito sila mga promoted. Mga brother, stop dire. Huwag mo shout out sir. Shout out tayo sa ako ang Juan Dere. Kusinero. Okay. Ako kusinero rin, ang gwapo. Dara dia. Sige sir, ayaw sir. Thank you. Salamat po. Sir, salamat. Oh, susingit ka pa mga kayo pa. Tapi lang kapuso ni madam? 70 oh, barato na kayo sa sibad, mahal na kayo. Ari mo to sa Dalaguete. Invite ta sila madam. Anong location? Tingan tawon. Sa Dalaguete. Oh, asa dipita? Sa Seawall. Oh, sa Seawall lang Dalaguete mga unta diri. Okay. Namurtang suta kay kusog kayo. Pakay sa to silang mga kaliwatan. Pamilya. Sige, dali lang. Sige, madam ha. Kasi lang po, dali kay... Okay nga nito pa, pero pwede na, madam.
Tuslubwa. Okay, established po. Pila yung rent sa inyong Tuslubwa, madam? One, sir. 99 Set na siya. Pila ka puso? Wala gusto lang kayo kayo. Bye. Ito mura sa ma-update rin, ma'am? 11 o'clock in the morning din until so everything yung mo direct. Okay, ariyo na sa 4 Tuslubwa. Madam, ngayon po. Madam, thank you, madam. Good. Boss, may hapon diha. Apila ka, boss. Oo. Boss.